kumusta mga tanan? Kumusta na nga itong mga kinabuhi diha o kininausap ang inyong friend si Jeffrey sa kalaagan nga OFW diri sa Saudi. Karon excited kayo ko guys, ready na akong tanan, ready na nga akong bag. Ngano, mula agta usam sa mga landmark diri sa Riyadh. Kulang ang imuhang pag-ani sa Riyadh kung dili ka kabisita ani nga lugar. Dili na to lang ngayon kay nagpanikat na nga ako mga tiil ug mo teleport na ta. Okay guys, nanata karon sa gawas, so musakay na taog taxi kay medyo init na guys. Alauna imedya sa hapon, medyo dinagid kayo nindot mula ag magbaktas-baktas kay mag-up na gid ang kainiton. Kaya maghita sa kog taxi. Assalamualaikum. Okay guys, nana ko karon sa taxi ug kini nga to ang taxi driver. What is your name, my friend? Say hi. Hi. Excited na kayo ko kay naay nakaingon sa ako nga kulang yun ang imuhang pag-ani sa Riyadh kung dugay na gani ka diri. Kung dili ka kabisita ani nga landmark pa, tama ba? Landmark? Yes, usas na siya sa mga landmark diri sa Riyadh. O sa or else diri sa Saudi, kung makakuan ka og mga lugar sa Saudi, usagid na siya sa mga iconic nga lugar, I mean building. Tungod kay mao gini siya ginagamit as symbol sa especially diri sa Riyadh. Okay guys, naan ako karon sa lugar kung asa ko mobisita. Kaya makita niyo sa among likod, ang Kingdom Tower. Ang Kingdom Tower guys, i-consider na siya as the tallest nga sa tibuok Riyadh. Ikalima siya nga pinakataas, pinakahabog sa tibuok Saudi Arabia. Naa siya height nga 302.2 meters, ka-16 nga tallest building sa tibuok Middle East. Og na siya 99th floor, 65th tallest building in the whole world. Ang usa sa mga feature nga gina-anhi agud sa mga tao nga ginabisita gid sila ani nga building is because na siya Skybridge sa taas, na locate sa 99th floor ug mao kana ang akong atuan karon. Okay, ato na to, mobisita na ta sa Kingdom Center o Kingdom Tower. Okay, nindot kay siya guys, na kay mga nindot kay nga view, pwede ka makasabay-sabay. Pwede ka mag-lingkod. Okay. Hayakay kayo nindot kay siya. Maka-refresh gyud bisag na ka sa Saudi, mawala ang imong kagool. Nindot kay guys. Dito Saudi sa una stricto kay siya, dili ka pwede makakuha og mga video, dili ka pwede makakuha og mga pictures bisag asa. Ang ako na istorya nga Saudi ingon sila, pwede ka makakuha og mga pictures sa gawas pero naa siya limit, labi nag na nakabutang nga mga picture na nakabutang no camera, labi nag mga government nga mga building, labi nag sa military diri sa may ulaya, dili ka pwede maka-picture sa sulod. Pero pwede ka maka-picture sa gawas. So karon hapit na ang oras og mosulod na ta kay ganina ra ko diri naghulat og alas 4 daw mo open ang kini nga tower. Ang ginabisita gid guys sa mga maanhi diri ani nga tower, kining ginatawag nila og Skybridge nga naa sa 99 nga floor. Okay, ang nakanindot naa siya elevator nga kaya kang ihatod from ground floor up to 99th floor within 90 seconds lang. Ingana siya kapaspas guys, so ato na siyang tan-awon kung tinuod ba. Okay guys, naano ko sa sulod o mopadulong na ko sa tower. Ingon tong guard ganina nga nga istorya na dito. Na daw ko na diri agihon ang tower. So bisita ta, hamping lang ta kay may mga babae sa atong likod nga nakaabaya. Masimusok sila. Guys, cool ba kayo guys? Nasaag na ko sa kadako sa mall. Grabe. Guys, muna linya guys, kumuha ni mo Friday. Taas kayo ang linya. Ang bayad ko no guys is 65 real. So nag-andam na ko sa ako ang 100 real nga cash. There's one person 63. Do you have 13? I give you. No. 13? 30. One. Thank you.
Okay guys, masulod na ko. Nakabayad na ako sa ticket. Nakalusot na ako sa ticket. Nara akong ticket. 60 riyal. 63 riyal. 60 riyal yun, pero na siya 5% na VAT. So na siya 3 riyal na pan. So 63 tanan. Okay guys, masulod na mi. Masulod na mi. Bayad na na mo. Okay, nakasulod sa elevator. Tanaw na to ang floor. Kung tinuod bagad ang 90 seconds, 99th floor times 3 TL1 12th floor. Stay nga 16, 20 22, 23, 24. Sige, hanggang guys. 30, 38, 40, 40. Times 3. Mas pas ka guys, oh. Within 58, 66. 77. Hindi ko nung 77. Thank you. Dili din siya ingon nga diretso guys. Nade siya unang elevator tapos ikaduha din nga elevator i-transfer mo ikan sa first elevator tapos sa ikaduha. Isulod namin sa ikaduha. Oh, wala na sorry. Ay, tara dito. 83, 84, 86, 87, 88, 89. Okay, 99th floor, 99th floor. Okay, naanak ko sa 99th floor. Oh guys, naanak ko sa Skybridge. Grabe guys. Skybridge na siya. Excited na kayo ko sa wakas. Grabe mo rakit malipong guys kung nakakadiri makakita. Makalipong siya. Murag saba. Mura ko og naglupad sa ibabaw sa wala na nako naabtan ang sunset kay ngano gitabunan na siya og mura man siya og nag-sunstorm. Pero dili man ni siya sunstorm kay paan man kanang murag panganod lang siya siguro sa kabugnawan sa panahon. Pero nindot kay siya. Itour to sa mo guys kung asa ang nindot nga lugar ani nga Skybridge. Na siya official nga cameraman. Nga gitawag nila og souvenir picture daw kuno nga official cameraman. Ang bayad is 20 riyal lang. So dili kay siya bugat. Kaysa diri sa Skybridge, diri makita nimo ang kini. Mo ni siya ang Faisalia Tower. Sunod na ako nga destination moadha ko sa sunod nga Friday. Ka-challenge guys. So, araw kahapog kayo guys. Oh, grabe kahapog. Ang mga sakyanan mo ron to, mga mamang naglakaw-lakaw, naglakaw na kagandagan. Ingan kataas, ingani di ay ang experience nimo kung naaka sa ibabaw sa 300 plus meters above the ground level. Ingani ang experience. So, guys, usa ka kulbahinam nga experience kini mosandig ka actually kana siya kanang
wall ni siya. Glass ni siya nga wall nga pwede ka experience kung nakay kahadlok sa height. Sandig na guys. Kung mabuak na siya, wala. Impossible pre, muragi ko buhangin pagkabot sa ubos, perting kadug mo kay 99 floor. Mo na siya, na siya. Grabe kayo. Ang mga mamang, ang mga sakyanan sa akong likod, perting gagmaya. So, muragi, hugot ang akong kinai guys. Pero di harap tatama. Guys, niara ang akong picture nga akong ni-picturean ko aning tawhan na ganina sa akong likod. Niara ang cameraman na. One siya ang picture nga gibayaran na ko og 20 real. 20 real guys. Oh, tanawan ninyo kung gwapo ba ko. Oh, grabe kay mo porma. Ang tiyan din taon, ang tiyan ng sao na lang. So nanas depende ra sa inyo guys kung pwede mo mabayad o pwede mo dili kung nagid mo nindot nga camera, pero mas nindot kung namoy souvenir gid nga gikan gid sa ila. Authentic gikan gid sa Kingdom Tower. Okay? Okay. Karon guys, ang ako na lang gihulat is kanang moabot ko og alas 7 sa gabi. Ang ako mong na research kay kinito ko nung Skybridge sa Kingdom Tower. Nindot daw kuno ang view diri pag alas 7 na sa gabi. So karon ang oras nato is nanasa atong tanaw ning atong piki nga G-Shock. Mga alas 5 pa sa mga butan na to mga alas 5:30 pa sa gabi. So magbulat pa ko isa ka oras og tunga. Isa ka oras og tunga para maabot na ko alas 7. Ang nakanindot diri sa sa Skybridge kay wala siya limit sa imong oras. Sumusunod ka diri, pwede ka mag-standby diri tibok adlaw. Depende magdala kag baon, pero paminaw na sa akong nakita diri walay niabot diri nga nagdalag snacks. So siguro bawal ang pagkaon. Pero dili gud ka pwede magsigarilyo diri. Bawal gud ang sigarilyo diri. Okay. Ang imong gibayaran sa imuhang 63 real, wala siya freebies o wala siya free nga kanang siya panghatag. Kung dili ang imong gibayaran ra gyud is purely experience. Okay, pero ang 63 real na experience, ang imong experience pero ang 63 real baliwala ra na siya sa experience nga imuhang sa imuhang ma-feel diri kung naa ka diri nga sa mga features sa mga building. Sa akong gipangsulti ganina nga ikapila siya nga building sa tibuok kalibutan, ikapila siya nga building sa tibuok Riyadh ug sa tibuok Saudi Arabia ug sa tibuok Middle East. Siguro usa rason jud nga para mo anhi ka ani nga building. So this is a once in a lifetime experience nga dapat yun ang tuan. Labi na yun katong mga naa diri sa Riyadh or katong muanhiay pa sa Riyadh. So anhin na mo guys, nindot kay ang feelings. Wow, grabe. Okay guys, mauna ni siya ang hitsura. Sa Skybridge kung gabi na. Makita ninyo sa akong likod ang mga lights, ang mga sakyanan gagmay kaayo na asa solo, nasa ubos ayan, gagmay kaayo sa ubos ug dirito dapat sa light parang ayan nindot kayo siya guys. Ayan, lagyan pagyapoy mga tao diri. Ang actually magsirado ang Skybridge hangtod sa 11:30 sa gabi. So dili mag-open na siya pag Friday 4 o'clock in the evening, 4 o'clock in the afternoon, and 11:30 sa gabi. Okay, so magbatas na ta guys. Dihan indot kayo ang ibabaw guys. Ayan, tapos na po siya yung mga lights sa ubos na mag-usap-usap ang color. Medyo banha lang kayo. Anay gamay nga mga nindot nga views kung mag-anhime o gabi.
Kaya lang medyo banha na gid siya, kay daghan na siya tao sa gabi. Dili kay daghan ng tao pag medyo landag pa siya. Guys, mauli na ko kay medyo gamay na lang ang tao, dili na kay siya daghan. So maginahinay na ko gawas ihanan diri. Paggawas nimo sa elevator guys, sa kaduhang nga elevator gikan ka sa taas. Malabyan nimo ang ilang picture gallery. Ayan. Kita nimo. So pwede pa ka mag-picture diri. So dili ka mo diretso og naog dayon. Kay inig naog nimo, dili pa kanila panaogon dahil hulat lang sa kadir sa kilid kay hulaton pa nimo tong elevator gikan sa ubos para busaka. Kaya na ako karon sa waiting station para mo sakay ko o sakyanan ko sa elevator ko boss. Guys, nakagawas namin sa elevator og it's time na pod nga manihapon na. Okay guys, feeling na ko murag dugay-dugay pa man ko makagawas, so mo teleport na lang ta. Okay guys, nanata karon sa gawas og makita ninyo sa ako ang likod ang Kingdom Tower og to karon naanata sa gawas og medyo gutom na manihapon na ta. Naanata karon sa restaurant og ang akong order chicken masala og rice. Narang akong order chicken masala, rice o mga salad. Inani ang mga Indian restaurant guys, daghan na sila yung mga sadol-sadol sila pagkaon. Kaon na ka. Brr.